Pamalandong, kauban ni Pastor Stan. Gutlo sa pagpamalandong. Ang Biblia, kini ang atong pamalandungan karon. Ang Biblia. Si William Gladstone, Prime Minister sa England, sulod sa 12 ka tuig, ug nailahan sa laing ngalan nga the People's William, miingon, nakaila kog 95 ka mga dagko og dungganong mga tao sa akong kinabuhi. Og 87 kanila mga sumusunod sa Biblia. Si Presidente John Quincy Adams, ikaunom nga presidente sa Amerika, mipahayag, ang Biblia maoy kinalabwan sa tanang mga libro o nga pagbasahon sa tanang panahon o sa tanang kahimtang sa kinabuhi sa katawhan. Kung pananglitan ang Departamento sa Art o Arte, musugo sa 40 ka mga pintor sa pagpintal sa way pagpakahibalo kung unsay gipintura sa usag-usa kanila. Apan bisan pa niini, sa giusa na ang ilang gipangpintura, nagkahaom ang usag-usa og namugna niini ang usa ka matahom nga talan-awon. Mahitabo ba kini? Oo, mahitabo kini sa Biblia. Walay tigprinta nga nagsugo kanila, walay hugpong sa mga magsusulat nga naghanay sa sulaton nila, way editor nga nag-asikaso kanila sa 16,000 ka mga katuigan o nga sa nagkainlaing matang sa mga magsusulat, gikan sa mga hari, kasundaluhan, mag-uuma, mananagat, o kang Moises sa disyerto, o kang Juan nga hinigugma sa mahangin nga isla sa Patmos. Usa ka tema ang nagdagan sa tibuok nga kasulatan, o kinimao ang kaluwasan diha kang Kristo Jesus. Ang imong Biblia mao ang labing katingalahan nga libro sa tanan. Matag adlaw, nagmatuod sa panagna ni Apostol Pedro nga nagaingon, ang pulong sa Ginoo magapadayon hangtod sa kahangturan. 1 Pedro 1:25. Ang imong kinabuhi gibutan ba niini? Gigiyahan ka ba sa Biblia sa imong mga prioridad? Gigutom ka ba niini? Makaingon ka ba uban ni Salmista David, o hilabihan ang paghigugma ko sa imong kasuguan. Kiniman ang akong gipalandong sa tibuok nga adlaw. Salmo 119:97. Si Voltaire, ang iladong Friends, kinsa wala mo tuo nga dunay Dios misulat. Akong suoton ang kalasangan sa kasulatan, ang Biblia, ug akong puohon ang tanang kahoy niini aron nga sa sunod nga usa ka gatos ka katuigan ang Kristyanismo mahimo na lang nga bahin sa magkahanap nga handumanan. Apan sa kahibulungang buhat sa kitasan, ang lawak diin gisulat niya kining mga pulunga napalit sa British and Foreign Bible Society ug nahimo kining bodega sa nagtumpi-tumpi nga mga Biblia. Ang imo Biblia napublish og nahubad ngadto sa lain-laing pinulungan nga kinadaghanan itandi sa ubang mga libro sa mga basahon sa tibuok kasaysayan. Kini mabatunan diha sa kapin sa 2,000 ka mga pinulungan. Ngano? Ang Biblia mo trabaho o mutugo. I-aplikar ang mga prinsipyo kamatuoran niini sa bisan unsang bahin sa imong kinabuhi ug bantahi ang mahitabo. I-aplikar kini sa salapianong bahin. Hatag sa imong ikapulo, pagahin og pagtigom sa pagsangkap sa imong pamilya. Pagtabang sa mga nagkalain-laing mga kinahanglan. Sulahi ang pulong sa Dios og pagmauswagon. Ikaduha, i-aplikar og sulay ang pulong sa Dios diha sa imong trabaho. Sunda ang lagda sa kakugi, kamaminutud-anon o pagkamapuslanon. Garantisado, madawat mo ang kauswagan o ang promosyon. Ikatulo, sulay ang Biblia sa imong mga relasyon.
pasaylua ang imong kaaway, likay ang pagpanglibak, paningkamuti ang pagpakigdait sa tanan, dali kang maminaw ug hanay ug pinahaluna sa imong sinultian, mapuno ka sa panalangin. Labaw sa tanan, iaplikar ang Biblia sa imong kalag. Ang balaan nga kasulatan makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan, pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. 2 Timoteo 3:15. Paminawi ako, ang pagtuon mismo sa Biblia dili makahimo kanimong hamtong og espirituhanon. Hinunua, mahimo kang kapangtulan kung dili nimo iaplikar sa adlaw-adlaw kabuhian. Ang kamatuoran nga mao ang pagtuon nga walay aplikasyon, magdala lamang sa mahukmanon o batasang mapagarbuhon. Sa makadaghan, ang ilang kahibalo, magkapuno lang kanila sa garbo. Dunay mga pagtulunan, giniha lang sa kasinatian nimo makatunan. Kung ang tanan sa pagkakristohanon, anaalang sa filosofiya, nang buhaton ta ang pagtuon lang sa Biblia. Apan kay ang pagkakristohanon anaaman sa relasyon o sa aplikasyon. Busa kinahanglan usab nga kini atong kinabuhion. Ang kamatuoran mao nga ang daghang kristohanon karon napuno na sa kahibalo, apan sila nakulangan sa pagbutang sa ilang nahibaluan diha sa inadlaw-adlaw nga pagkinabuhi o kasinatian. Si Santiago maingon, dili kay maminaw lang kamo sa iyang mga pulong, kundili tumana ninyo kini. Kung maminaw lang kamo o dili mo tuman, gilimbungan ninyo ang inyong kaugalingon. Santiago 1:22. Kung nagtuo ka nga hamtong og espirituhanon ka na tungod sa kadaghan sa nahibaluan og natun-an mo sa Biblia, kini ang timan ayaw lang kini og tun kinahanglan kang musilbi, pamalandong magampo ta. O Dios nga gamahanan og maluluyon, salamat ni ini nga pamalandong karon. Tabangi kami aron nga sa uban sa imong gahom ug tabang makakinabuhi kami uyon og subay sa kamatuoran nga among natun-an diha sa imong kasulatan. Dili sa among kadungganan, kundili kanimo lamang o Dios. Salamat sa imong kusog, grasya ug kaluoy o Dios. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang Dios magapanalangin kanimo ug kanatong tanan sa madagayaon gayod, karon ug sa umaabot pa. Hangtod sa sunod Martes, dinhi sa Amerika ug Miyerkules diha sa Pinas. Pag ayo-ayo.